Diba, nababa na ng puso nila ang Beaver. Ima, uwi ko sa gugbunda ng gunitanan ba? Nabali na nun. Ayun ako sig bagol-bol dihakli. Duha bitaw ta mga bonito na ng Marlin. Tara na, ay. Grabe, inita ka ron, oy. Tabula naman ang init. Hubsan na to ang balon na ginakapan. Ugani no. Mapugos na lang kayo pangabo dito ilang ng Marlin. Kaysa dito kailan ni Beaver, perti man pong layo ah. Ayo po dito ila beber po ugmay dito ta mga boy. Dili gyud sila nang marin kidul-dul man. Tara. Gani, tara. Dali ta. Saan maayo dahil ang puso nila ang Beaver no? Para doon na kita gabaan ba? Ani. Clear. Murag si Dudong Pawis malag solusyo oh. Murag mga bo po di sila ay. Malamang, kaya nagdala magbalde. Lusyo Dudong Pawis, asa mo mga bo? Adto mila nang Marlin mga bo kay duol ra. May layo man ko nila ni Beaver. Ano asa day mo naabot man mo diri? Abot mo pila ng Marlin, kaya naguba mo ang puso nila ang Beaver. Tama o ba di ay? Huwag yung balon dito kay nahubsan. Wow, naabot mi diri mga bo. Tara na. Grabe kang bata ka ba? Sige lang kagigda, mura kang baboy. Kadaghan sa akong gisugo, wala kay natuman. Ayaw si Marlin ba? Alam mo di iyaw-yawan na si Maria. Katipong tapulana. Unya na guna ako na trabahoon man, nagigdahigda pagani ko kay busog kayo ko. Tubag pag girisig mayaw-yawan. A few moments later. Mga tarungan pa jud ka. Sige lang kag unya, sige lang kag unya. Dili sa tabak na mina sa. Sa mukha ni si mama, oy, magsige man daw yaw-yaw. But pagid. Anawang gawas o. Perting hugawa, panilhig dito. Kababay ni mong buhat. Sa mukha gini mama, oy, pag-inom na gud man kay manili ko. Bantay kag dili na malimpyo ng gawas ha. Kusmo lang abi. Tan-aon daw na ako bikon mutuman ba? Ina mo di ari? Duhong bagay namong yaw-yaw si mong Mama Maria. Tamo kay si mama no si Yaw-Yaw. Masiligon ko niya, kadaghan na ng siligon oh. Ni ako ra isa. Mas maayo pa magdula ta karon. Ani, dili pa ka ma-stress. Maria? Unsaon man nimo paghuman ana imong trabaho? Nga nakikitabi naman pud ka ang imong mga amiga kag amigo. Ma, Nganong naa naman pud nang imong mga barkada Maria? Sabi ra man nila kay mga bo mi. Og mga bo na, dili magsige hapit-hapit. Maria apa sa mo kay magdula ta. Sige.